na. Ano? Wala example. Hello guys. Padulong nita karon sa basakan. Kay patanawon ta mo sa harvester dere. So, init yung iron guys, panahon na. Sa time check, sa good mga alas 2 paron no, alas 3. Mga alas 2 paron guys. So, kauman ako si Mitch ug si Princess. Medyo na ako mga kwandere, mga silingan. Patanawon to mo sa harvester. Kung saan, nag-harvest na ngayon.
damage ba? Thank you guys for watching my video. And don't forget to like, share, and subscribe for more updates and for more upcoming videos. Thank you for watching!